Naay famous nga panultihon nga nag-ingon, "Familiarity breeds contempt." Nakasabot mo ana? Wa sad mo kasabot. Ang Binisaya ana, murag kung daghan na kag nahibaw-an sa usa ka tawo, labi na sa iyang mga kagahapon o mga binuhatan, musugod na ka og kadili makadaig niya, musugod na kag saway or tamay ngana. Pananglitan kamo, pirmi na mong musimba dinhi nya, 5 ka tuig na tang kuyog-kuyog. Tanawa, di ba daghan na mog mga gihuna-hunang dili maayo nga rinako, labi na gyud sa mga lectors, mga sakristan, kaning choir, lay minister ana, og sa mga staff dinhi nga sige yung kuyog nako. Awa, di ba na sila gipanghambit, "Oh, may bitaw na father, pero secret." Ana na sila. Nya ang ilang mga naong ana, kanang uga, di na kayo mutagad, pero kanang mga bisita dinhi, so pa-picture gina pa dir, picture pa dir, so maghilak-hilak pa. Pero magsige na ganig kuyog, magsige na mong kahibaw, nya doon na mo'y nahibaw-an sa ako mga sinultihan o mga binuhatan, na mosugod sa gagawin na ay ayon tawanan. Ana. Bisan sa atong relasyon sa Ginoo, kinsa may di na gyud kayo mutahod og Ginoo? Kanang gasigig simba. Ang number one ana ang pari. Kanang gasigig misa, kami. Oy, kasagaran namo di na mutahod og Ginoo. Mas mutahod mi sa obispo, mas mutahod mi sa mga kardinal, sa mga Santo Papa, og sa mga bright kay nga mga pari, kanang tag-as kay mga achievements, mga doktor-doktor, ingon ani, nindot kay nasuwat nga mga libro, mga theological, philosophical theories. Mas mutahod mi ana, mas muhanga mi kaysa Ginoo mismo. Kita ba? Kita nga sigig simba. Oh, di nakita mo tawad, pero kanang panagsara makakita Ginoo, sama na mga adik, kanang mga palahubog, ana, muhilak na eh. Kanang mga prostitute, muhilak na inigsud og simbahan, kanang maka-experience sila sa gidawat sila sa misa, gi-appreciate sila, gitagaan sila pasaylo, muhilak na. Pero kita nga pirmi dinhi na hilak pa'y bao. Mao na si Hari David sa unang pagbasa, primero suod kay sila sa Ginoo, salig kay siya sa Ginoo. Niabot ang panahon nga kuan na gyud kay siya, kana bang gi sana gi blessed gyud siya maayos Ginoo ba. Daghan na kay siya mga sundao, lig-o na kay iyang gingharian. Nibuhat siya usa ka desisyon nga wa gisugo sa Ginoo niya, ang paghimo og pag-ihap sa mga tao sa Israel aron pagsiguro nga lig-o na gyud kay siya. Mura bag iyang gi-check ba, iyang gi-census kon lig-o na ba gyud siya. Mao tong pagsulti nga naay 800,000 ka mga sundao dinhi sa tong dapita niya, naa say 500 ka mga lig-on nga mga lalaki aning dapita, assured kay siya. May ganis David nakaamgo dayon, "Ay, nganong anhi man ko mosalig aning mga lig-on kaayong mga sundao, nawa man pagsalig nako sa Ginoo? Lord, nakasala ko nimo." Kay giingnan man siya sa Ginoo nga, "Nganong giihap man animo? Wa kay salig nako? Di ka motuo nga bisag 30 ra kabuk imong sundao, pwede nimong buntugon ang 30 mil ka mga kaaway? Di ka motuo nga bisag ikarang usa, makabuntog kag 10,000 ka kaaway, basta so sana kuyog ka nako?" May gani kay nakabawi si David, porti niyang basol, porti niyang hilak, o gidawat niya ang silot sa Ginoo. Kana manggong ato na bitang awayon ang tao nga suod nato, anha sad ta makaamgo kung moabot ang silot. Bunga sa atong pagsalikway anang tawhana, no? Para na bang bana mosalikway sa asawa, moadtos kabit kay lami lagi tong kabit? Oh, ana. Lami man gyud ang kabit, ingon sila. Wa ko kasuway ana. Bisan asawa moadto sa laing laki kay lami lagi mo hikap-hikap ning lain. Kananad man kanang hinikapan ning usa dapuol na iwakli na malanggay na nimo. Ana, asol eh. Ana, pero katong bagong hinikapan, labi nagmanguros daan. Kana bago ba? Pero tanawa inig resulta sa maong sala. Di ba maghilak-hilak ka? Ah, daghan na kay kog kaila eh. Pagka-paralyze gyud, di naman na tagdos kabit. Or kung tagdon pa mas kabit, labi nag nahibaw na siya nga hapit na siya matay, patawag daig pari, ngumpisal dayon, ay hilak-hilak pa di, dako kay kog sa. Ako sa kuna, may man ka kay nakatilaw ka. Karon basol-basol dayon ka. Basta hapit na matay kanang wa na, cancer na, stage 4. Ah, sos hila ko eh. Kupot pas liog sa pari, inig paduol na to ba kay hinay na makigtingog gana. Mukupot pa no kuya, mamatay ang tingko ani ana. Ya, man mamawi pa, pero anha jud ka maghilak. Nya kana wala na nay siguro. Although sa atong doktrina moingon man kita mapasaylo ng imong sala, pero ang Ginoo nagtan-aw sa kasing-kasing og hardened sinner gyud ka, naagi silot. Silutan gyud ka. Parehang David, bisag gahilak na siya, gisilutan gyud. Ana. Muna sa may atong buhaton, una, sundo nato si Jesus. Siya ra man atong model. Ikaduha, sundo nato ang mga santos, labi na gyud ang mga apostoles sama nila ni San Juan Bosco, San Vicente Ferrer. Nakasinati silang mga pagsalikway kay doon naman sad sila mga bati nga backgrounds. San Vicente Ferrer na igo ni siya sa katong kagubot sa pag-ila og kinsay tinuod nga Santo Papa. No, uwaw po to siyang bahin. Si San Juan Bosco, daghan po siyang bati nga background tungod siyang kapobre. Pero unsa may gisunod nila? Si Jesus nga mipadayon sa iyang misyon bisan pag naay nagsaway niya. Naay nagsalikway niya. Nipadayon siya sa paghigugma sa misyon nga gihatag niya. Tudloi ang mga tao, tanang mga tao tudloi gyud, bahala nagmusalikway og mudawat nimo. Ayaw pagpili, sige hilag yung tudlo. Nyag naay muduol nimo nga naay masakiton, pandungi lang yapos kamot mo. Nang si Jesus, bisag gisalikway dito sa iyang lungsod, naa man say pipila nga mituo niya, miduol, iya gyapong gipandungan, naayo gyapon. Wa mingon si Jesus, "Pamahawa na mo, wa mo mudawat nako. Iamong tamo ana mga buangon diha, ipakita nako nga wa jud ko'y ayohon dinhi." Wa oy, sige lang gyapong ayo, sige lang. Mo na kamong mga asawa, isalikway mo sa inyong bana adto nas kabit, padayon sa imong pagsulti nga sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa naisumpay na sa kamugaway, kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mubulag kanato, di gyud ti kabiyaan. Animala ka. Okay, na animal naman na. Nibalhin naman ngadto sa pikas. Mao man ang mga animal. Og asa tong lami, adto man ang adto magpunsisok. Di ba? Oh, na animal pa na rong imong bana. Pero ikaw nagpabilin kang mahigugmaon sa mga animal. Ah, di ba? We can also love animals. Di pwede. Pwede higugmaong animal, dili. Pwede, oy. Naagi uban karon mas pinangga ang iring kaysa bana or sa asawa, mas pinangga ang iro kaysa gidikanan. Naam gani uban mas pinangga ang ilaga. Mas pinangga ang bitin. Ano na, oy? Ang iya bang pet ba? Bitin, kanang mga buaya, mga ilaga, mga tanga, ana, mga kana bang mga exotic ayo ba? Ana. Pero depende sa imong gimahal. O na, higugmaa lang na. Nya ikaduha, kung kita sad mao'y gitagaan og nindot nga pagtagad pareha ni Hari David, paningkamot sa pag-renew sa imong gugma niining tawhana. Kana bang murag niuga na ang imong paghigugma niya, murag common na lang kaayo, murag familiar na lang kay nimo siya, renew your love to that person. Unsaon man, sama sa atong relasyon sa Ginoo, kada misa mo renew gyud ta. Unsaon man, ilha nga dili gyud ta worthy sa gugma sa Ginoo. We are not worthy. Mao na idayon atong kalawat, "Lord, I am not worthy." Dili ko angayan. Mao na aron ma-renew. Giko na be. Lingi ako no inyong tupad. Ingna ko no, angayan kang mudawat o Ginoo. Ingna, ingna. Ingna sa imong binuhatan, angayan kang mukaon o Ginoo. Ha? Di oy. Kanang gibuhat nimo sa imong buhok nga imong gikuluran nga wa ka mananghid sa Ginoo. Kanang imong kilay imong gikiskisan kay wa ka mananghid sa Ginoo. Kanang imong naong imong gipaputi og maayo bisag lagom na, wa ka mananghid sa Ginoo. Nagpalaygit ka, nagpuyo-puyo ka kaniadto nya karon bag-o pa mong gikasal nya, namsikag panglibak, sige kag panaot hasta pari imong daoton, wa na gani kay palit-palit og slat nya, angayan ka mukaon sa Ginoo? Basig dili. Renew, renew. Mga di ba? Nya unsa may sunod? Sunda siya. Ingna, "Ang imong buhat ug ang imong pulong mao'y akong kaluwasan, buhaton ko ni." Pasabot, ako sang higugmaon ang ni-reject nako. Ah, mao na nga ako dinhi, sige man jud kog expect nga kining 181,000 ka subscribers sa atong YouTube channel mamalit ginig slot. Naa man na sa akong hunahuna. Pero abi ninyo, ang mopalit perti ra gyung jutaya. Pero angayan ba kong magmahay? Dili ay. Ako ra gyapon mong higugmaon tanan kay mopalit ra gyud mo sa madugay sa madali. Ah, di ba? Ah, tanawa, di ba, pila na atong update ron? Depende ra man is Ginoo iyang tandugon ang kasing-kasing. Oh, ang atong unahon taning atong special slot, Healing Joy of Santo Niño, kay karon na ra bala ning Sabado kutob. Pila na lang ka adlaw? Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Upat na lang da karon. Oh, pila na atong halin? Niabot na 13,340 ka slots. 11,660 na lang ang nahibilin. No? Pakpak! Sus. Punan sa nig mga 5,000 ka slots karon, awa na, gamay na lang ni tingali. Di na nga, para nang ako ay pangandoy ra na, sa pangandoy lang. Nya na atay 50 slot challenge na nasa tay nadawat nga 105 ka 50 slot challenge, tag 5,000 each. Oh, di ba? Sus, libag na ako aning Ginoo. Paspasin ninyo og palit kay upat na lang kaadlaw aron makadawat mo sa Healing Joy of Santo Niño. Yes, murag familiar na kayo ni mga slots. Pagbaligya na ko atong slots sa kapilinya katong Mother Mary's Healing and Deliverance, pastang daghana na malit doon, pusot-pusot tag 1,000 pa ganito. Pero karon 100 ato ibaligya, hapit wa na mo palit kay ano man familiar, no? Familiarity. Sige lang, sige lang. Pero ang Healing Joy of Santo Niño, pirmi baya ng bag-o. Wa baya na gibaligya sa una, wa baya na nato gi-offer sa una, no? Mo ni atong sentro karon. Nya gahisgot sad may gabi nga nindot sad unta og naay litson kay manghatag man ta og pack meals karong petsa 3 inig human sa atong Sinulog Showdown, manghatag tag pack meals. Wa ta kahibaw kon paigo ba or dili ang atong giandam kay ubay-ubay maginang tao tingali kay gabi gasugod nag-blockings diha. Daghan makintao nga duha ra to ka buok barangay ang nagpractice. Unsa na kag mangabot aning lima ka barangay, malusno gining atong San Vicente Ferrer, no? Pero sige lang, bahala nila asa na sila manungtong. Ila nagubang ato mga kural diha. Magplano may manghatag tag pagkaon nya, ikaduha, hatag sa tatag litson. Naaman ko'y mga kaila nga ako ginang daog-daogon og pangayog litson, di man sana silang balibad. Pero karon akong i-offer in public, kinsa ninyo mo donate og litson. Oh. Ipadalang dinhi ang ato rong presyo sa litson nga igo-igo sa gidakon naa sa 15,000. So ayaw nila mo paghago og pahimog litson kay pagpa-deliver na sa dana dire labing nagmalit ug manano mig pangaon nya mao pay pag-abot or ma-advance sad kaayo, hunit na sad kay panit. Kami na lay order, oh, tag 15,000 kada litson. So nanginhanglan tag labing minus lima ka litson. So first come, first serve. Litson challenge. Gikan karon hantod Sabado, ha. Ako kutob lang Bernis, kutob lang Bernis kay mag-order pa man mi. Ana ha. So ingna lang pader para litson ni ana 15,000. Naman sa uban mo installment yun pader, pwede partial partial na katunga ras litson ato ani roy mada, pero okay ra gyapon, okay nyo partial basta para intended na litson. Unsaon na natong litson ato og daghan kayo makaabot sa atong equivalent sa pack meals, ato na siyang idungan og hatag. Og tan-aw nato ang tao sobra kaayo, ang atong pack meals nga giandam dili paigo, ato nang i-support. Di ba? Kana nala atong ipanghatag, parisa na to unsa ka di iparis, dili na tong pack meals nga gi-order nato. Ang importante makakaon ang tanan. Nya, kutob sa litson nga inyong i-donate, ato ginang ipakaon, apil na to mga high blood atong pakanon. Total di man sana sila mamatay tingali anang gabi na malingaw ra man na sila. Nya, doon na gyapon mo'y healing joy of Santo Niño. Nya, sa ato sang SBF dag, oh, di dako-dako na sa doy. 9,380 na ka-slots ang atong halin, napay 50,682 ka-slots nga available. ₱500 per slot. Oh, pakpakan gyapon nato ang namalit sa atong mga slots. Yes, naanay familiarity, pero ang importante naatay renewal, especially sa atong relasyon sa Ginoo o relasyon sa usag-usa. Sa atong nasod karon, medyo naay crack sa relationship sa atong mga idols, sa atong mga models unta sa pangagamhanan. Iampo nato nga mag-renew unta sila sa ilang friendship, mo renew sila sa ilang commitment to the Filipino people, not to their own principles. Sa kalibutan, naasay na nag-away karong mga leaders nga kaniadto suod na sila, naghigugmaay na sila, karon nag-away na. Iampo sab natong naa untay renewal, dili unta musaka ang ilang garbo tungod lang kay familiar na kay sila sa ilang gahom, anad na kay sila sa ilang authority, nahimo na silang wa nay Ginoo. Ang atong modelo si Santo Niño, bata nga gamhanan, hari sa tanan, pero maluluyon kay bato balani man sa gugma. Manindog ta para sa atong nobina.